And normally, So if I start yun, talking, what's I up would not guys, notice karang the time that it's dami already diri sa like Lourdes 12 College minutes pag air take condition. So I would test realize karon guys already na that it's already karang time sa for mong us to yawa stop. pang Because my wala students would not let me stop. among gibalik. I would know then that it's already time for me to stop because So balik of rin one yun niya guys important kaya na thing. pag Ask me what sabit that is. yawa kang intip baka na uwi. No. Kapit ni magsugod It's not so balik good ra ako to. guys so what's up. I would Oh sa ta. Pag-tour na ta. So yung guys mag-arrive. So yun guys, mag-tour mi karon mag-tour mi karon guys kay dili pa mi maka-take this sa exam. So yun guys, mora gyud pa na akong kauban guys na nanak kong uyab dira guys ayun. Wala si Sike. Japar. So guys, mag-ganyan na mi karon guys. Magkuhan namin, magsugod namin na si Beandre guys, na si Basa, ay Nobal. Ayun. So mag-vlog namin karon guys, kaya mag-tour mi karon sa Jukir Kigdagoy. So aron guys, mag-tour mi karon sa eskwelahan guys. Dari mi mag-senior high guys. So aron magsaba-saba siya mga mag-kuhan bitaw, mag-vlog bitaw. Sa mga kabira na ko yawa. Ayun. Lapan na ito, mga kansa sila magsugod. Kansa sila magsugod diri karon guys. Alam mga so guys. Mag-una daw mi sa 7th floor, panawag mi tanan. Ang mogs guys, 3rd floor, 4th floor. Nagsugod na ang mong pag-tour. Sige lang may mga chill lang kami diri nga nila kwan guys. So sunod lang sagwagi mi kabalo as may padulong god. Ana siya 7th floor daw siya kabalo ang mogs kinay underground. Sinalan din niya? Jangka. Sorry. Di ko kaminaw diri. Kadang ang building ang iyang ginakuan karon guys, gina-endorse. Promote ang school sa Lourdes. Nga, unsa may langat sa Lourdes? Na aircon, a room. Pero asa ka mag-eskwela? See you. So musaka na mi karon guys. Let's go. Dengan kay trophies dira guys. Oh. Ano mi kadagan guys? Sa skulahan. Naman tabay abot mo tagguluan ni. Ay naog na sad ni guys kay. Kaboy kay mag-vlog ng pasakasag danan be. You can call me Ate Yaya. Follow me. Kagong. At Yayach, and then or Instagram at Yalayalur. Facebook. You can also check. Yaya Habibi daw. You can subscribe. Subscribe to my channel. Just search for Justin Mercado. Okay? Guys, Welcome back to my channel. nag-promote sa siyang channel guys. Kaya siya about sa mga STEM karon guys. Dari daw mi mag-klase. What you call that? Immersion. Strict na kasi Olin guys. Oh. Ayun yung high jobs. Ay, mag-move on na dami guys. Kay dapat na biya kalimtan. Nursing na sa Usually, diri ang mga nursing students mag-classes. nag-klase guys. Kinado nag-klase guys. So, quiet lang daw mi guys. Quiet lang daw. Sige. Mail ward guys. Iba mo na sa PBB. Si Milward o si Kwan. May mail ward. Tara sa mail ward guys. Sa katasan. Guys, feel na ko guys nga nagbalik-balik ta sa tong agyanan. Pwede na to bahilon atong sanina. No, God! No, God, please, no! Masulod ni Saros Pharmacy guys. Dito di pikas di. So mag-quiet lang ta guys. So maghilom-hilom lang ta dire.
Maghilom-hilom lang ta diri guys kay kanang. Maghilom-hilom ra ta diri guys kay kanang. 7 days guys. Mura ya gidugo ba murag bae. Sa tuwi na ay mamahalin kita. Sa tuwi na ay iingatan ka. Naisda! Okay guys, na yung mga fish. Igago ba? Asa, uy na siya. Kit kaayo na, nakandunggan. Ay, mga ikno. Char lang. Saan mo nadunggan lab? Hello. Saan mo nadunggan? Para sa ano, yung sausage. Sige, di kasi. Hello, si Kay. Si Kay. Laasa mo kaya si Kay. Kaning abot tawag kani mo maning namnis panagatan. Group call. Hello guys. Hello Japar. Oy, apa si Luis? Hello guys. Amazing kayo. Adunggan akong echo. Balik na ko niya si tawag si Kay. Siling. Magawas na mi guys. Let's go. Oy, agto na ta. Wala na si Elsa droga niya. Abot asa na sila padulong karong tag-tag guys. Tsada ka diri, tsada kay lighting oh. Okay. Pang thumbnail ba? Mga sipat sa Lourdes. See you ako. Okay. Thousand copies. Ay, di balik. Dirigan niya boy. Pwede na ito bahilo na itong sanina. Kung nagitilat ng jump parang tubig. Guys, na nag-classic diri guys. So, quiet lang ta. Quiet lang ta guys. What about this question? Okay, guys, how do you properly store the drug? Japan. How do you properly store the drug? Guys, ang sagot, ang gamot kasi sensitive to Na water. nag-classic diri guys. So, di may pwede Right. masabi. So, Lako! Na sila kwan diri guys. Na sila elevator. Ang ala sila elevator guys kaya admin. Ano guys? Admin ang Bay, pag nay fire exit, may fire entrance. No, God! Bayulin diri guys. Uy na ko na. So, nara si ate ang sig ano na mo. Subscribe to my channel. So, Justin Mercado. link down below. So, yun, check ang channel guys. This is mine. But this is your phone. Naka 40% nga kwan Windows ako musikat. Base ni CK. May lang musikat smart iro mo. Atong sudlan guys. I-review pa lang sana namin ito.
guys kung balik na sa Diyos guys. Tanan ako asa sila CK karon guys. Asa sila natambay. Okay, nawala na sa lang dua ka gago guys. To asa sila dito bilang kong inayak piano diri guys. Oh shit. Oh man. Oh man. Piano. Kato na sa kuan. Basta showtime. Showtime. So yun guys, Mikey sila magbajulin. So aron guys, balik na mi. Una na ta sa computeran sa JFK. So namin mi karon sa ubos guys. Mao nang way max sa Lord isa. Asa sa tapis? Asa unsa yung So maambot na yung gina-explain ang may computeran diri guys. Pero wala ko kasabot siyang gipang-ingon diri, so ambot na lang yun. So guys, na namin diri karon sa Learning Commons na basahan. May foods diri gutom. Oh shit. Ayun mi guys, kapoy kay guys. Bay murag feel na ko kusog lang aircon di agad. Agderta. Sa likod. Quiet lang mi diri guys. Grabe ka perfect diri guys. Guys, basta ko pa ilang library guys among balay. Guys, na sila chandelier guys. Tapos among balay gid guys kay walay suka. Na sila cafe. Guys, kita na muatong sa kwan guys. Pero kita na muatong nasa dyan sa mut sa halib guys basta kay Daniel o kay Catherine. So aron guys, mubalik nami sa sa IBR pero naibot ng skin. Hala, be, gwapo be. Ang gwapo be. Hindi sa parme. 3, 2, 1. Ikaw nga ba si Mr. Right? So rag mubalik na dito sa Picas. Ambot lang kung asay pa doon karon guys. Lagyan ka na din nga ako nga aron guys nga nag-vlog ako karon guys. Ay mga classmate ako. Hello mga classmate. Hello. Yon. Sana guys. So guys, karon guys, mabalik na mi dito sa mga sa may mag-exam so balik ra ko niya wasa. So yun guys, anang karon diri sa wala may take out test. So aron na wala na may button so wala na sa likod sa inyo. For test pa rin. So yun na guys, wala sa karon nga vlog. Balik na ako sa sunod. Sorry guys sa delay. Pag day mauman, ako pa-like sa inyo. So isubo ko sa Maestra. Kay-like na itong link. Amon para sa ito, basta i-like lang na sa description box down below. Yun. Lato na. Lato na. Ito na